Good evening guys. Ang gibuhat nako karon is naglidgid ko og kamoting kahoy. Nakatesting na mo ani guys, kaantigo mo. So kami sa una nga guys, sa mga bata pa mi, mao ginibuhaton sa akong lula o sahay akong mama maghimo og para snack namo guys, kay daghan man kaayo sila og tanom nga balanghoy or kamoting kahoy guys. Og kami igo rami mo tan-aw og mukaon og lain pa gid tong among lutuan guys, kay kulon og bagol nga kanang nilimpyuhan guys. So mao to ang himuon sa akong lola nga mangisnak mi. Og sa karon guys, murag mga 40 years na gikan adto ako na karon ang ni-testing guys og himo, pero ang among kudguran sa una guys dili ingon ani, dili plastic. Sa una guys hinimo ra sa akong lolo ang among gidgiran. So mao ni karon guys, nagtesting ko kung insakto pa ba kung ako ang mohimo guys. So binaagi sa pagtan-aw pud na ako guys sa mga naghimo, akong gigitestingan kung ma-perfect ba ning akong hinimo karon. Pero ang kaapan guys, kay ang akong lutuan is kuan guys, istemera, wala ko'y hulmahan. So ako ra ni idiretso og sulod sa steamer, og pagkahuman siguro maluto gyapon siguro siya guys tungod sa kainit. Kay katong among lutuan sa una guys is amo pa mang libutan og himo libutan og mga ginidgid pod nga balanghoy sa isig kakilid ang kadtong kulon. So sa pagkakaron guys, kini testingan lang na ako kay nakakuha man ko og mga unod sa akong tanom nga balanghoy, og di mas maayo man guys kung ilidgid o himuong puto guys, kay lami man siya. So guys, mauni ang akong gikalingawan karon ning kagabhion guys, kay para ug mabuntag lami na ni kaayo parisan ug kape. So mauni guys ang akong gitestingan pagbuhat kung makaantigo pa ba ko. O ang akong partner guys, ang akong partner nagtan-aw ra o igo ra siya mo ni comment guys nga pugaan pa ko no, o kuhaan pa daw og tubig o iya juice ni aya lutoon. So ingon ko guys nga kay nakabalo ko sa una nga paghimo sa ako lula, nakakita ako nga kuhaan og duga. Ang gamiton gani nila guys is hindi sa kuhari na ginit sa lubi. Magkuha gyud ako lulo og kanang yang nga ginit, maoy sudlan sa ginidgid nga balanghog, mao to siya pugaan, mao to siya salaan sa iyahang duga. Ang among ginabuhat guys, mutan-aw rami sa among lolo ug lula, ug kun patabangon mi og tungtong atong among ipitanan, kami pod ayha pa mi motungtong kay aron di mi mabunalan o makibitan sa among lula guys. So guys, maora ni karon ang akong gibuhat. Thank you for watching my video. God bless.